Ninggikan sa long weekend, gipangandama na ang pagdasok sa mga sakyanan gikan sa probinsya pabalik sa Cebu City. Hinungdan nga pahimangno sa mga nagduma sa trapiko sa Southern Cebu nga maghinay-hinay lang sa pagpadagan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa miaging simana, nahulikam sa CCTV camera sa Milanilla Command Center ang pagdaro sa truck ni karga nga gikargahan og mga construction material sa duha ka motorsiklo, duha ka auto ug usa ka mountain bike. Sa CCTV monitoring makita nga nahitabo ang insidente sa Dan and Bacalso sa Barangay Kalahuan sa lungsod sa Milanilla. Mabantayan ang traffic enforcer nga nagpahunong sa mga sakyanan. Ang truck ni karga nga gingong kusog na kapadagan may suway paglihay sa SUV nga ni-cut-in siyang atubangan. Apan gingong nawada ng kontrol ang nagmaneho sa truck nga midaro sa mga sakyanan. Maayo na lang nga nakalihay ang motorista og nakaangkon lang og mga minor injuries. Wasa to siya mag-expect nga katusang usa ka sakyanan nga nag-una niya mo cut-in sa atubangan niya mo tong napikihan siya iya na lang gi-wave pero nagtuo siya wa siya lang maigo. So itabo imbis usa ra ta ka sakyanan ang maigo niya. So na kahig ninong duha ka motor isa ka bisikleta ug duha ka sedan. Hinungdan nga may pahimangno ang Pangulo sa Metcom sa mga driver. Kung makakita ta nga padung na tas intersection mo, min action lang kitag minor kay Muslim man gud atong naobserbaran diri. Labi na diri sa tong lungsod sa Minglanilla, ang mga motorista bisag pedestrian lane maglahos-lahos lang gani daghan na kayong disgrasya nga nahitabo ana. Samtang kining duha nahuli ka mosab nga na disgrasya. Human midas pag ang motorsiklo sa multicab o ang laing usab nga motorsiklo ngadto sa usa ka tricycle. May na lang nga nagsulob sila og helmet hinungdan nga bisan sa impact wara maangol og nakadanyos lang sa ilang mga nadasmagan. Dako kay katabang gyud no munang kita di kita mohunong pag sipanakop aning helmet kay dako jud kay katabang ang helmet labi na sa tong pag maniho sa motorsiklo. Matod ni Antigua nga sukad Enero hangtod Abril nitala sila og dulaan sa 300 ka mga aksidente sa Dan. Diin sinto ni binta ni ini naglambigit sa mga motorsiklo. Sa miaging simana duha ang patay sa disgrasya nga naglambigit sa motorsiklo sa sudlunon nga daan sa lungsod sa Milanilla. Human nga ang mga sakay sa motorsiklo wala man naghilmet. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.